Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning sa mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Malimono o Placer sa Surigao del Norte Province. Mayong buntag say. Mayong buntag Sabjil, ato sab i-greet og good morning ang atong mga kapuso dinha sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Karong buntaga mga kapuso, atong sayron ang mga pamaagi sa pag-atiman sa largest living birds, ang mga ostrich. Gikan sa usa ka farm sa Upol, Misamis Oriental, kauban si Princess D. Hamis. Samtang say ato sab ila-ilahon ang gitawag nga largest living crocodile in captivity o ang pinakadako nga buwaya sa Pilipinas nga anaa sa usa ka zoo dinhi sa Davao City, kauban si Ana Borge Porha. Samtang makachika ni Attorney Rez Isabestok ang kapusayang actress nga makita sa GMA Afternoon Prime nga prima donnas nga si Althea Ablan. Una kana kapuso, nasayod ba ka nga gawas sa lungsod Saglan? Duna pay lungsod sa Sarangani Province nga ilado sab sa mga mahilig og water adventure. Kini ang white water tubing sa Pangi River sa lungsod sa Maitom. Dunay gitas-on nga 1.6 kilometers ang maong water adventure sa barangay New La Union. Gawa sa kusog nga pagdagayday sa tubig, sakto sab sa white water tubing ang Pangi River tungod sa clean and clear water. Usa kini sa most visited tourist destination sa probinsya. Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron kung paunsa ba ang pagbuhi og mga ostrich kauban si Princess D. Hamis gikan sa usa ka ostrich farm sa Upol, Misamis Oriental. Ma'am Princess, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Okay ra, sir. Mayong buntag sa tanananan-aw karon sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag sa tanan. Ma'am, sa inyong farm karon, paunsa ba nagka-ideya ang tag-iya nga magbuhi og ostrich ug asa ba kinigikan? Ang ostrich, nag-start na siya year 1996. Imported from Australia and USA. Nagsugod ka na unom pa ka ulo, heads ng ostrich. So nagka-idea na nga mag-start og quandary, mag-introduce sa ostrich. Sa diri sa Cagayan, kay taga Cagayan de Oro man sila. So para na ay alternative nga source sa meat or mapilian nga lain aside sa chicken, beef and pork para sa mga Pilipino. Ma'am, karon diya sa farm sa Upol, no, pila na ka ostrich ang naa sa tuwa ug ginaunsa po nato sila pag-alaga, ma'am? Per record, I think we have 500 to 600 heads right now sa Upol farm. How about yung adult na ostrich, ma'am? Pila ato ang count karon, ma'am? Nasa mga 400 to 500 po ngayon. Yung adult, mga 6 months to 6 months above yung age. Ma'am, unsa ba ang specific requirements no sa nga gikinahanglan sa pagbuhi og usa ka ostrich? First is the area. So kinahanglan siya og ideally 100 square meters per head for farm. For pet lang ang mga kuan pagbuhi sa ostrich, pwede ra siya 25 square meters per head. So ang sa feeds pod, similar lang siya to chicken kung unsay ginabahog sa manok. Ma'am, unsa ba kakuti ang pag-alaga og ostrich gikan sa pagkapiso niini hantod sa padak-on nato? Pila ka unsa kadaghan ang ipakaon, unsaon pag-alaga, unsay mga pamaagi nato, ma'am?
Usually, ang critical lang na stage sa pagbuhi sa ostrich is first 3 months. So, pag after ana niya, dili na kayo siya lisod alagaan. So, typically, yes, that one. Unsa ba unique characteristics, ma'am, o capabilities sa usa ka ostrich? As we know, paspas na sila mudagan. They're big if they will check the pictures. Basically, they're big birds. Unsa ba ugali ani mga ostrich, ma'am? Dali ra ba ni maduulan sa usa ka tawo or kinahanglan pa nga imo pa ning abi-abihon usa nimo ma-close ni kining matang sa hayop? Actually, ostrich are very curious kung gusto mo visit sa farm. Actually, they are very duol sa fence, so they interact. How about ang ilahang lifespan, ma'am? Pila ba ka tuig mabuhi ang ostrich? Lifespan sa ostrich is maximum is 70 years. Muna ilang kadugayon ilang lifespan, sir. 70 years. Ma'am, unsa ang market opportunity sa ostrich? Nabay high demand sa karne niini locally? Actually, yes, sir. We're commercially producing for the ostrich meat. Yes, we have actually markets here in the Philippines. We have markets sa Manila. We also have in Cebu and Davao. Actually, this here in the here is sa Cagayan de Oro. Mga restaurants, mga hotels, muna ang market sa ostrich meat. Tagpila pod, ma'am, ang ilahang meat, ma'am? We have 2 kinds sa meat, the premium and the choice cut. So premium starts from 1,100 per kilo. And yung choice cut nasa 700 pesos per kilo. The premium, basically the best part sa ostrich. So ideally best for steaks, pwede gid na siya. So it's a red meat, so low fat. So mas trada siya as alternative for health conscious nga mga tao. So mo to siya ang kuan. Pwede kayo ang ostrich meat. Daghang kayong salamat, Ma'am Princess, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Daghan kay big nakatunan, labi na sa ato ang mga ostrich. Daghang kayong salamat, ma'am. You're welcome, sir. Thank you, GMA Regional TV. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso! Best Talk time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel. Maayong buntag mga kapuso. Best talk time na sa. Karong buntaga atong makauban ang palaban nga si Donabel o Ella sa Prima Donnas. Ila-ilahon nato ang atong kapuso na si Althea Ablan. Hello, Beshi Bells! Hi, Althea. Welcome to At Home with GMA Regional TV. Hello po. Maayong buntag sa inyong tanan, labi na sa mga kani-kanilang balay. Hello po sa inyo lahat. Marino ka ba magbisaya? Kabalo ko. Ay, kabalo Gamay. ka. Gamay. Apo. Oy. Si Mami po and Daddy kasi province po nila sa Mindanao. Butuan. Sa Butuan. Apo. Oy. Gusto ko sana namin kausapin in Bisaya, but baka gamay lang imong hibalaan. Gamay lang. Kumusta ka na, Beshi Bells? What keeps Okay you naman busy? po. Okay naman po. Naboboard na sa bahay pero hindi ko na masyadong iniisip yon kasi madami naman akong pinagkakabalahan dito. And ayun, bukod sa pag-vlog, nag-workout din ako. Kailangan maging productive at ma-stay yung katawan ko, bawal tumaba. And nagagawa ng mga gawaing bahay. Wow. And syempre, sa pag-vlog ko po, nag-i-edit ako. Nag-aaral ako mag-edit. Ayun po. Grabe. Alam mo, 6 years old ka pa lang, nagko-commercials ka na, tama. Tapos gumagawa ka na ng maraming mga bagay until you landed to different roles. Kaya lang, curious lang ako, Beshi Bells. Pag-artista ba talaga yung pangarap mo ever since you were young? Yes po, yes po. Bata pa lang po ako, mahilig na akong umarte. Katulad po sa CR. Sa harap po ng salamin, umaarte ako doon. Bata pa lang po ako.
Grabe. Opo. Tingnan mo naman ngayon, it all paid off kasi certified celebrity ka na nga. And in Yes fact, po. ang dami mo ng followers niyo sa YouTube. Meron ka na 1.5 million followers. Diba? More than that, sa TikTok. Diba? Nahilig ka sa social media. And how do you manage naman or how do you feel every time that you get to share your life through your vlogs? I am glad to show my skills in cooking. Kung yun yung vlog ko ngayon, ngayong quarantine, which I discovered during this quarantine nga po. And it is my privilege to inspire my viewers to do cookings that I also learned from my mother and my elder brothers, and syempre online. And aside from cooking po, syempre I also like to influence others to explore their life and share to others. Ano yung favorite na niluluto mo? Ang pinaka-favorite kong naluto na gusto ko is yung tuna pesto po. Wow. Madali lang ba? Yes po, madali lang po. So, lalagyan na natin siya ng tuna. Pium, pium, pium. And ito na ang ating tuna pesto. At syempre ngayon, syempre nakikita ka namin, parang malaasot pusa yung inyong bangayan with Julius Miguel, Donna Bell at saka si Uno. In real life ba off-cam, ganun din kayo or it's the opposite? Meron namang pinagkakasunduan ang Team Siopaw. Hindi naman po kami malaasot pusa sa personal. Actually po, naging close kami ni Julius dahil po sa Prima Donnas. Nagkikita naman po kami before pero hindi kami ganun nag-uusap. Ayun po, dahil dito sa Prima Donnas and may nabuong Team Siopaw. So yun po, mas naging close kami. Saan galing yung Siopaw? Team Siopaw. May line po ako doon na Siopaw. And actually po, parang galing po yun kay Miss Ann Villegas. Parang nilalaro-laro lang po namin yun and then nag-click. Galing naman. Siyempre, Althea, tingnan natin ngayon, Beshi Bas, kung gaano mo kakilala ang iyong mga co-stars sa Prima Donnas. Meron akong katangian, tapos magbabanggit ka lang kung sinong co-star yung tinutukoy natin. For example, pinaka-mabait, ganyan. Mag-mention ka lang ng pangalan. Naglagan ba to? Naglagan to, tingnan natin. Eto na, sino ang pinaka-close mo? Pinaka-close ko. Actually po lahat naman sila. Close ko sila sa iba't ibang bagay. Eto, pinaka-makulit. Hindi na po tinatanong yan. Elijah Alejo, kung nanonood ka man. Alam na yung sasagot ko eh. Eto, pinaka-matatakutin. Pinaka-matatakotin. Siguro si Sofia. Sofia. Pinaka-matalino. Pinaka-matalino. Ayon sa aking kaalaman. Wow! Siguro si Jillian. Yan, okay. Oo. Pinaka-matakaw. Hilig sa pagkain. Hindi na ako magtuturo ng iba. Ako na lang. Sarili ko na lang. Hindi halata. Talaga po ba? Thank you very much, Althea. Thank Maraming you. salamat. Daghang salamat. Daghang salamat. We hope to see you in Mindanao. Yes po. Thank you po. See you soon. See you. Ubay-ubay sa mga to ang nahibalan sa ganap sa live sa atong kapuso artist na si Althea Ablan. Hilabi na nga ang iyahadi ang inahan kay usapod ka Mindanawan. Daghang salamat mga kapuso. Magkita-kita usab ta dinhi lang sa Bistalk sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron kung tinuod ba nga delikado ang buhaya sa mga tao ug anaa daw sa usa ka zoo dinhi sa Davao City ang pinakadako nga buhaya sa nasod. Ato kanang hisgutan kauban si Ana Borja o mas iladong si Borge. Ma'am Borge, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, ma'am? Maayong buntag, Argel. Ma'am, sa karon pila na ka mga crocodiles ang anaa sa inyong zoo ug unsa ni nga mga klaseng crocodiles? Sa pagkakaroon, ang updated namo na inventory, we have 800 crocodiles.
And we have two kinds of crocodiles here. One species is saltwater crocodile and freshwater crocodile. Ang Crocodylus mindorensis, that's the Philippine crocodile, mao na atong mga freshwater. Endangered na siya, ginaprotektahan nato, gina-preserve nato, ginapadaghan. And we also have the saltwater crocodile, mao na siya ang Crocodylus porosus. Mas bigger ang saltwater crocodile kesa sa freshwater. Ug mas aggressive ang freshwater crocodiles. Ma'am, unsa ba kadelikado ang mga crocodile sa mga tao? O train ba ang mga personnel diha nga nag-atiman sa mga crocodile? Yes, Arjil. Delikado kaayo ang crocodile. Kay ila ng natural instinct, predator sila, nag-hunt sila. So delikado gyud kaayo. Mao nang naatay mga human-crocodile conflict. Pero diri sa Crocodile Park, safe kaayo ang atong mga crocodiles, secured atong mga fences, and then trained yun ang atong mga keepers na nag-handle sa ilaha. So ma'am, by nature mo, Yes, atake okay. jud ba ang mga crocodile sa mga tao? O unsa ang mga characteristics sa crocodile nga dapat bantayan gayud? Yes, very opportunistic and delikado kaayo ang crocodiles. Kay kana sila, natural instinct nila manggod na mo attack. Kay predator sila. They hunt for food. Usahay, dili man bantayan gyud na ninyo kay dili na sila usahay stay kanang dili sila mulihok, nara sila sa tubig o na sila sa land. Masking duol ka, murag abi nimo wala lang pero mukalit na sila attack. Mag-whip na sila og tail, mamaak din na sila. So, kung naay crocodile, ayaw na lang yun doon. Ma'am, paunsa pud ba nag-reproduce ang mga crocodiles o napud ba sila mating season? Ang mating season sa crocodiles, mag-start na sa November to March. And they do it underwater. So, delikado na siya, very aggressive sila, ana. And ang crocodiles, polygamous na sila. Ang isa ka male, isa ka female, pwede mo mate ang 5 to 7 na male. So usay mag-away gina sila. So taas ang mortality pag breeding season. So ang breeding season nato is November to March. Mag-start na sila lay og eggs from April to September. So pag lay nila og eggs, di mo nang gina-collect. Pag na-collect na siya, naay 90 days. 90 days sa incubator para mag-hatch. So after 90 days, mag-hatch na sila slowly, amo lang gina-assist. So pag nakabantay namin na mag-crack, amo nang gina-assist sila. Ma'am, si Lolo nga nadakpan sa Bunawan, Agusan del Sur ang giilang world's largest crocodile in captivity. Dira sa inyong zoo, nga na daw sab ang Philippines' biggest living crocodile in captivity. 18 meters ni siya, si Lolong is 21. So siya ang second largest, pero wala naman karon si Lolong. Mao ni siya si Pangil nasa akong likod. Proud ta ana na ang Pilipinas ang naay pinaka-largest saltwater crocodile in captivity. Gikan ni siya sa Agusan before, long time ago pa, 1980s. Because of his size, murag ginahunt na siya. Because of human crocodile conflict, and then eventually gi-catch na lang na siya, gi-rescue na siya sa DNR o gibutang diri sa Crocodile Park. So during that time, kung dako magud kay ang crocodile, delikado na siya. So before siya makabiktima or before siya mabiktimahan sa tao, gi-rescue na lang na siya o gidala din. Approximately 80 years old and very kuan siya, alaga kaayo namo. Kay in captivity, mas longer ilang lifespan kung naa sila in captivity kay wala external factors ba na maka threaten sa ilaha. So alaga kay siya diri. Ma'am, unsa ba ang mga needs sa pag-alaga o pag-atiman og mga crocodiles? Actually, ang crocodiles, it's low maintenance in terms of kanang pag-alaga. Kay as long as secured ilahang enclosure, we feed them once a week. So pero bulk na siya. Gorge feeding, dinaghan na pagkaon kaisa lang sa isa ka semana. And of course, i-maintain lang namo ang cleanliness sa iyang enclosure.
gina-change na mo ang water and then feed them once a week. So dili kaayo kanang atimanunon ba. So dili para sa ubang na birds kailangan or ubang wildlife na everyday gina-feed, everyday gina-check. But with crocodiles, you can leave them kanang let them be lang, you let them be and then you feed them once a week. Ma'am, sa karon napabagi po yung mga reported na rescue ninyo ang mga crocodiles sa gikan sa mga lakes. Rijal, yes, naami mga ma-rescue, na-confiscate or na-apprehend sa DNR kanang mga illegal na mga wildlife trade. Recently, I think last year, naay nadakpan ang DNR. Diri lang pud sa ato ang syudad, no? Wala sila kabalo na bawal magbaligya. So, na-confiscate siya. Naapoy may mga cases, I think mga 2 years ago, diha dapit sa may Katalunan, Katalunan Pequeño, naami nadawat na nag-rescue sa 911, mo nang gikan sa wild. Ma'am, so possible nga daghan pag mga crocodiles karon sa wild? Naa pa man, daghan pa man o crocodiles sa wild, no? Sa agusan, pero declining na gid siya. Mao nang nagatabang ta o protect o conserve sa atong mga crocodiles. So kung naa may ang amo lang hangyo, no, sa mga areas na naay crocodiles, taas man ang human crocodile conflict, na mutabang pud sila sa mga LGUs ug mga private institution na nagaprotect sa ilaha. Alright, daghan kay salamat Ma'am Borge sa imong oras ug higayon ug pagpaklaro mahitungod sa mga crocodiles dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat po at salamat sa pag-imbita ninyo. Say atong nasayran nga sama sa mga tao, taas sa diay og kinabuhi ang mga buwaya. Sama na lamang sa giilang largest crocodile in captivity nga si Pangil. Delikado man sa mga tao ang mga buwaya, apan doon nagihapoy, role sila sa atong kinaiyahan. Samtang Jill, gikan sa laing nasod, gidala sa usa ka farm sa Upol, Misamis Oriental ang ostrich ug gipadaghan. Atong nasayran nga dako diay ang market opportunity sa ostrich, labi na nga dunay kamahalan ang presyo sa karne niini. Say samtang sama sa mga gikahiligan sa mga kabataan karon, pinaagi sa vlogging, gina-share ni Kapusong Althea Ablan ang iyang daily activities sa tinguha nga maka-inspire sab sa uban, labi na sa cooking. Mga kapuso, una kita magbulag-bulag karong adlaw, hinaot namo nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Mahatma Gandhi nga the greatness of a nation and its moral progress can be judged by the way its animals are treated. Haom sa tong episode karong buntaga. Mag-uban-uban na sabta ug mapuhon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag, dinhilang sa inyong morning kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. O kaya mo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.